Good morning, Siargao. Maayong buntag kaninyong tanan. Maayong buntag. Good morning po. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Maayong buntag po. Happy viewing kaninyong tanan. Magandang umaga po. Good morning usab sa atong mga frontliners din ha, nga padayon nga nagserbisyo alang na sa katawhang Pilipino mga kasyargao. Maayong buntag kaninyong tanan. Salamat po sa inyong effort. Salamat. Good morning kang Benz Beluan o kang Esther Jan Castillon. Good morning po. Happy viewing og sa atong mga viewers din ha. Happy viewing po. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sakop sa isla sa Siargao, ang Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, oga dito na sa Socorro. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning po. Magandang umaga sa lahat. Good morning usab sa atong mga silingan nga probinsya o kalungsuran, ilabi na sa Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, o sa isla sa Dinagat Islands. Maayong buntag kaninyong tanan. Maayong buntag usab sa atong mga viewers gikan na sa Luzon, Visayas, o sa ubang parte sa Mindanao. Maayong buntag kaninyong tanan. Ang ating live stream abot mga kasyargao sa tibuok kalibutan. Magandang umaga po sa inyong lahat, lalo na sa mga tagapakinig nato, sa mga viewers natin, mga andyan sa Manila, naa sa Visayas o naa sa Mindanao. Good morning. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning po. Good morning sub sa atong mga nag-react. Juve Rabilo Gorgonio, good morning po. Happy viewing. Kang Melwen Roclem Alcarez, good morning. Nakamata siguro si Job tungod sa akong boses. Good morning. Happy viewing. Salamat kaninyong tanan. Good morning po. Good morning usab kang Jason Amarga, good morning. Grabe ka sayo ni Jason, mumata. Good morning. Salamat sa view. Ilabi na sa atong mga viewers. Magandang umaga po. Ang atong programa Siargao TV News alang na sa paghatod kaninyo sa mga importanteng impormasyon. Ilabi na sa paghatag kaninyo sa mga updates din hina sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibok bahin sa atong nasud mga kasyargao. Good morning kaninyong tanan. Dili na ta maglangan mga kasyargao, atong pagasayron karon ang mga headlines sa atong mga balita. Rural Health Unit sa San Benito nakadawat og 100 ka rapid anti-body test kit. Samtang Socorro Municipal Police Station mipahigayon og pagpanghatag og leaflets alang na sa pagpahibalo sa Republic Act 7610. Samtang usa ka Surigao non misumpa isip bagong commander sa 901st Infantry Brigade. Samtang City Agricultural Office nga nag-ani na sa mga tagtanom nga kaupas o mushroom. Samtang State of the Province Address 2020 ni Surigao del Norte Governor Lalo Matugas nagmalampuson. Samtang mga nurses pasakahan na og mga sweldo sumala pa sa DVM. Samtang probinsya Surigao del Norte may pagawa sa COVID-19 update. Samtang COVID-19 cases sa atong nasud miabot na sa kapin kun kulang 70,000. Samtang State of the Nation Address ni Pangulong Rodrigo Duterte pagahimuon sa batasang pambansa.
Mao kana ang mga headlines nato karon mga kasyargaw, ilabi na sa paghatag kaninyo og impormasyon. Dili na ta maglangan mga kasyargaw, atong pagasayron karon ang kahimtang sa lakat sa atong panahon. Sumala pa as of 3 a.m. mga kasyargaw ang low pressure area kung LPA gibana-bana nga anaa sa 80 kilometers east southeast of Giwan Eastern Samar og lakip ni ini mga kasyargaw gihatak niya ang intertropical convergence zone nga makaapekto ilabi na dinhi na sa atong isla sa Mindanao. Kanang atong nakita sa screen mga kasyargaw, kana ang gituuhan nga LPA mga as of 3 a.m. Samtang ang Caraga og ang Northern Mindanao makasinati sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan ug pagpanalugdog tungod kini sa ITCZ mga kasyargaw, kini gihatak sa LPA. Samtang ang ubang dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog tungod kini sa localized thunderstorms. Hinay nga hangin ang magagikan sa habagatang silangan ngadto na sa variable nga direksyon ug hapsay ang pagbalod sa atong mga kadagatan mga kasyargaw. Atong makita sa atong screen nga adunay pag-ulan nga makita nato sa Northern Mindanao og dinhi na sa isla sa Siargao og probinsya Surigao del Norte. Ang atong payo kaninyo mga kasyargaw, pagdala og payong aron dili kita maulanan dinha na sa kadalanan. Ang haring adlaw mga kasyargaw ni subang ganinang alas 5:32 og mosalop kini unyang gabi alas 6:05 sa gabi mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates nato mga kasyargaw mahitungod na sa lakat sa atong panahon mga kasyargaw. Blessed morning sir, watching here GL with love. Gikan na kang Ikit Lin. Good morning po, happy viewing Ikit. Good morning. Salamat sa suporta. Happy viewing kaninyo. Tarang taga GL din ha. Good morning, happy viewing. Good morning po. Shout out na lang ko Biluan Ocon family diha na sa Campo Bacuag og si Ana Marie Villanueva Salvador diha na sa Dinagat Islands. Salamat. Good morning Benz Biluan. Salamat sa suporta. Salamat usab sa inyong viewers pag-view din nila sa atong live stream. Good morning usab kang Melwen Alcarez. Good morning po. RJ Matangkas, good morning kaninyong tanan. Happy viewing kaninyong tanan. Salamat po sa suporta. Di na ta maglangan atong pagasayron karon ang mga impormasyon sa atong mga headlines karong buntaga mga kasyargaw. Sa pinakaunang bahin sa atong balita, Rural Health Unit sa San Benito nakadawat og 100 ka rapid antibody test kits. Nakadawat mga kasyargaw ang Rural Health Unit sa San Benito og 100 ka rapid antibody test kits for COVID-19. Pinaagi na sa effort sa mayora sa maong lungsod nga si Mayor Gina Minil. Sumala pa nga ang maong mga test kits mamahimong dako nga tabang alang na sa augmentation sa mga gihatag usab sa probinsya, alang na sa mga mupauli nga mga Siargaonons, especially mga kasyargaw sa San Benito o mga San Benitoanons. Dugang pa nga padayon ang pagpahinumdom sa maong Rural Health Unit nga pirming pagasundon ang standard health protocols mga kasyargaw sama sa pagsulob sa face mask, hand washing, sanitizing ug uban pa mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates dito na sa munisipalidad sa San Benito mga kasyargaw. Adunay gihatag nga mga test kits alang na sa Rural Health Unit
sa San Benito. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, Socorro Municipal Police Station may pahigayon og pagpanghatag og leaflets alang na sa pagpahibalo sa Republic Act 7610. May pahigayon ang Socorro Municipal Police Station og dialogue og pagpanghatag sa leaflets may tungod na sa Republic Act 7610 o an act providing for stronger deterrence and special protection against child abuse, exploitation, and discrimination, and for other purposes nga gipanguluhan ni Police Corporal Rowena M. Betronio ang HRPNCO sa maong istasyon. Ang maong balaod og pagpahibalo sa maong balaod maghatag og special protection sa mga kabatan-unan gikan na sa pagpangabuso, neglect, cruelty, exploitation og discrimination og ubang pang mga kondisyon kabahin na sa development sa maong mga kabatan-unan. Nasayran nga gipahigayon kini didto na sa Barangay Nueva Estrella, munisipalidad sa Socorro, sakop ning atong isla sa Siargao. Mao kana ang latest updates dito na sa Socorro mga ka-Siargao. Mayong buntag sa atong mga viewers din ha. Atong pagbasahon ng mga comments din. Hey, good morning, watching from Barangay Rizal, Santa Monica. Gikan na kang Christian Yo Nogaliza. Good morning po. Good morning, good morning. Ilabi na sa mga taga Santa Monica din ha. Good morning. Ilabi na sa taga Barangay Rizal. Good morning, good morning. Shout out sa mga board mates ko na waya diri kuman. Juven Mirabeles Humawas. Oga, stay safe and God bless. Gikan na kan Job Ravilo Gorgonio. Good morning, Job. Mayong buntag. Salamat sa imong suporta. Bonafiti, happy birthday, Ma'am Nenith. Gikan na kang Sweetie Jason. Good morning, Sweetie Jason. Og happy birthday kang Ma'am Nenith. Good morning po. Happy viewing kaninyong tanan. Salamat sa suporta. Salamat sa inyong pagtanaw din na sa atong live stream karon mga ka-Siargao. Ilabi na sa paghatag kaninyo sa mga latest information mga ka-Siargao. Good day! Gikan na kang Lucas Ibalya. Good morning, Lucas. Salamat. Magandang umaga sa iyo. Magandang umaga, Lucas Ibalya. Good morning, usab. Kang Cliffany De Luna Angkla. Good morning. Happy viewing kanimo. Salamat sa suporta. Salamat kaninyo mga ka-Siargao. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga ka-Siargao, kini good news alang na kanatong mga Surigao non. Usa ka Surigao non misumpa isip bag-ong commander sa 901st Infantry Brigade mga ka-Siargao. Misumpa o milingkod na isip bag-ong commander sa 901st Infantry Fight M Brigade si Colonel George L. Banzon sa Philippine Army. Atol kini sa pagpahigayon sa traditional change of command ceremony nga gipanguluhan ni Major General Henry A. Robinson, ang commander sa 9th Infantry Division o H901 Brigade dito na sa Barangay Santa Cruz Placer, sakop ning atong probinsya Surigao del Norte ni atong July 15. Nasayran nga si Colonel Banzon usa ka lumad nga taga-mainit og miyembro sa Philippine Military Academy PMA Tanglaw Diwa Class of 1992. Dugang pa nga kaniadto nahimong Chief of Unified Command Staff of Eastern Mindanao Command based dito na sa Panacan, Davao City. Og nahimo usab kini nga Battalion Commander sa 58th Infantry Battalion nga sakop sa probinsya sa Misamis Oriental. Nasayran usab mga ka-Siargao nga ang 901st Infantry Brigade pagahawiran o pagadumalahan ang probinsya Surigao del Norte, Dinagat Islands, parte sa Agusan del Norte o parte sa Surigao del Sur mga ka-Siargao. Mao na ang latest updates mga ka-Siargao, ilabi na sa bag-ong commander sa 901st Infantry Brigade nga magdumala din hina sa ato, ilabi na sa Philippine Army, sa atong Armed Forces of the Philippines din hina sa Surigao del Norte, Surigao del Sur, Dinagat Islands o parte sa Agusan
mga kasyargaw. Mga na ang latest updates ilabi na sa maong mga information mga kasyargaw. From Buena Vista Dapa, happy birthday kan Jeaneth Ibalya of San Isidro sa ija ika-18 nga kasaulugan. God bless. Happy birthday mga kasyargaw. Ilabi na kan Jeaneth Ibalya. Happy 18th birthday kanimo. Happy viewing. Asa man ang 18 roses mga kasyargaw. Bitaw happy birthday mga kasyargaw. Ilabi na sa mga nag-birthday karon. Happy birthday kaninyong tanan. Wala ba tayo diyan? Samtang mga kasyargaw sa padayon nato nga kausa din hina sa Siargao TV News o sa Siargao TV mismo mga kasyargaw. Atong ipakita kaninyo ang kampanya sa Department of Health ilabi na sa pakigbatok sa COVID-19. Atong pagatan-awon mga kasyargaw. Sa pagpakigbatok sa COVID-19 sa atong nasod, importante ang kooperasyon sa matag usa. Ang pagpuyo sulod sa atong balay maoy usa sa pinakasimple apan pinakaepektibong pamaagi aron dili makakalat ang virus. Pananglit, ikaw kining tuldok, timsog og baskog. Nigawas sa balay, ang wala nimo mahibaw-i may nakahimamat kag tawo nga naay COVID-19. Timani, lisod mailhan kung kinsa ang dunay virus. Apan dali kaayo kining mapasa sa uban. Mahimong napasa na di ay niya ang virus nganha nimo. Sa dihang miubos siya o mihatsing o posibleng natakdan na kay nakagunit sa parehong mga butang nga kontaminado. Karon, aduna kanay COVID-19. Giisip ka na nga carrier nga makapanakod sa uban. Kay basin mulutaw paglabay pa sa pipila ka adlaw ang sintomas sama sa ubo, sipon, paglisod og ginhawa ug hilanan. Mahimo pud nga wala kay gibating sintomas. Apan makapanakod gihapon ka pag uli nimo sa balay, mahimong makapanakod ka sa imong pamilya. Apil na ang imong lolo ug lola o mga ginikanan nimo nga may edad na. Sila ang adunay pinakahinay nga depensa batok sa virus. Ang adunay sakit sa kasing-kasing, diabetes, high blood ug uban pang pre-existing conditions ug ang mga mabdos, hinay ug ang pagbatok sa COVID-19. Kung naakdan ang tawo nga hinay og immune system, mahimong makaangkon siya og seryoso nga sakit ug kinahanglan nga dad-on sa ospital. Sa padayong pagawas sa panimalay ug sa pag-adto sa mga pampublikong lugar, mahimo kang makatakod og tulo pa ka tawo. Ug sila makapanakod ug mas daghan pa. 20% sa natakdan mahimong maospital, managhan ug managhan kini samtang mikatag pa ang virus. Sa nakadaghang pasyente sa COVID-19, may daghan pang dunay sakit nga anaa sa mga tambalanan. Ang mga pasyente nga naglisod ang kahimtang dili na maatiman. Wala nay lugar alang sa mga pasyenteng adunay laing gihambing balatian. Kaya natong likayan ang padayong pagkuyanap sa COVID-19. Kung naghuna-huna kita sa kaayuhan sa uban, kinahanglan natong maghuna-huna og muaksyon nga murag bit-bit na nato ang virus aron dili na kini mukalat pa sa uban. Sunda ang social distancing ug kung mahimo magpuyo kita sulod sa atong balay. Kung kinahanglan gyud nga mogawas, pirmeha ang usa ka metro nga gilayon sa ubang tawo. Kinahanglang limpyo ang atong lawas ug ang palibot. Pirming manghugas sa kamot gamit ang sabon ug tubig. Ug i-disinfect ang mga butang nga pirming gigunitan. Ang importante, atong mapahinayan ang pagkuyanap sa COVID-19. Aron mo gamay ang kinahanglang magpa-ospital. Ug makuhaan ang mga Pilipinong nagkasakit. Mahimong epektibo lamang kini kung magpermanente kita sa atong balay. Sundon ang social distancing. Usa ka gamay sakripisyo alang sa kinabuhi sa sama natong mga Pilipino. Magtinabangay kita. Atong sugpuon ang COVID-19. Mao kana mga kasyargaw ang kampanya sa Department of Health ilabi na sa pahigayon o sa mga
mga angay nato nga pagasayron mga kasyargaw, ilabi na sa pakigbatok sa COVID-19. Ang hangyo sa Siargao TV mga kasyargaw og sa atong programa Siargao TV News, atong seryosohon mga kasyargaw ang coronavirus, ang COVID-19 mga kasyargaw. Kay walay gisanto gayud ang COVID-19. Mapapobre man ka, mapa middle class, mapa average class, mapa kwartahan man ka, o si bisan kinsa pa ka dinha sa kalibutan. Kung maigo ka sa COVID-19, lisod gayud mga kasyargaw. Maong seryosohon nato mga kasyargaw, ilabi na sa kampanya sa DOH. Maong ipakita din nato kaninyo pirmi mga kasyargaw ang pahinumdom pagpahibalo sa Department of Health mga kasyargaw. May tugod na sa pakigbatok sa COVID-19. Samtang mga kasyargaw, sa laing bahin sa atong mga balita, City Agricultural Office nag-ani na sa mga tagtanom nga kaupas o mushrooms. Human sa 15 ka adlaw gikan sa pagtanom, andam na nga maani ang mga Volvariella o paddy straw mushroom. Kini nga kalihukan tagpasiugda sa City Agricultural Office. Ang pagkaon nga mushroom adunay mga daghan nga benepisyo sa kalawasan. Ang tanang klase sa edible mushrooms naghatag na taas nga fiber content, protein, walay taba, ubos sa sodium o calories, dako nga tabang sa digestion o sa mga gusto mo ubos ang timbang mga kasyargaw. Nagdala sab kini ng mga lain-lain nga mga bitamina, minerales o antioxidants mga kasyargaw. Labi na ang mga antioxidants nga selenium nga nabihuan nga makatabang sa pagpugong sa pagpalambo sa mga cancer cells. Ang selenium usab usa kakaupas o mushroom mga kasyargaw nga makatabang sa pagpugong sa cell damage nga mahitabo kung mosobra ang free radical sa atong lawas. Atong ipakita kaninyo mga kasyargaw ang maong pagpanguha na sa mga mushrooms. Atong bag-o nato na gihimo din sa office na atong ika-15 days na ini karon gikan sa atong pagtanom. So karon mag-harvest na kita ug mao na ni siya ready to cook na ni siya, no? So mao ni siya for 15 days. Akong giingon sa inyo na kung maghimo kita na ining mushroom culture, ma-harvest nato siya within 15 days. So ang kining klase nga kaupas, ang mga gitawag og Volvariella mushroom. So, gikan sa pagtanom, sugod anay pagpael, 15 days mag-harvest ta. So, kini nga adlaw mo na ang sakto nga pitsa nga angay sa bison at nakita siya actual. So, from starting pag-harvest, 1 to 5 days, successively harvestan. 1, ugma, karon ugma, adlaw, basta 5 days. So, after nga ma-harvest ato, ikalimang kadlaw, di nato scatter ng iyang unas nga gipain nato by feeding o kanapay collectible man dorok gihapon. So kung mag-proceed tag engage pa ng culture, another na food place nga mag-perform ta para makatanong na po ta og mushroom. Mao kato mga kasyargaw ang dugang pagpahibalo, ilabi na sa pag-ani sa tanom nga mga mushroom dito na sa Surigao City mga kasyargaw. Dito na sa Surigao City. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargaw, State of the Province Address 2020 ni Surigao del Norte Governor Lalo Matugas Nagmalampuson ang gipahigayon nga State of the Province Address kon SOPA 2020 ni Surigao del Norte Governor Lalo Matugas kagahapong adlaw didto na sa sangguniang Panlalawigan Session Hall atol kini sa 54th regular session. Gitambungan ang maong SOPA 2020 sa mga delegado sa nagkalain-laing lungsod, mga departments mga kasyargaw o mga board members. Usa sa mga nahimong highlight sa maong SONA ang mga sound finances,
positive development sa Hills Agenda o mga pagsulay sa local economy sa atong probinsya. Dugang pa nga nahinumduman usab sa maong gobernador ang mga challenges nga iyang natubang sulod pa lamang sa iyang unang tuig sa pagdumala sa probinsya Surigao del Norte o giunsa alang ang pagalig-on nga koneksyon sa mga constituents niini. Samtang ang Hills Plus program ingon nga nangulo sa mga programa ang LGU Surigao del Norte nagpadayon sa pagpakusog o pagpalapad sa panambay sa barangay program ingon nga mihatag og free medical og dental consultation, laboratory services og mga tambal. Sa katapusan, gihanyag pa sa maong gobernador ang mga plano og mga nagmalampuson nga mga proyekto sa provincial government og sumala pa nga kini magpadayon pa mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates ilabi na sa nahitabo nga State of the Province address kagahapong adlaw. Atong nakita na din ina sa atong page, gikuha kita nila nga as live, mag-live sa maong sopa kagahapong adlaw mga kasyargaw. Mao kana ang latest update sa Surigao del Norte Province mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, atong pag-asayron karon ang atong horoscope karong adlaw. Kinigiya lamang mga kasyargaw alang na sa pagkabot nato sa success. Kung aduna ka mo zodiac sign nga Aries, dali ang imong gastos karon. Mag-control sa paggamit nimo sa credit card. Lucky number 12, 20, 37, 53 ug ang lucky color nimo ice cream pink. Samtang sa Taurus, relax ka karon. Highly charged ang imong love. Malipay sa wonderful romance. Lucky number 50, 56, 26, 38. Lucky color dollar green. Sa Gemini, ang cosmic energies very strong sa imo. Ang regular practice sa orasyon, meditasyon ang cause sa pag-experience sa imong mga bahandi. Lucky number 28, 53, 20, 37. Lucky color, Aztec Gold. Samtang sa Cancer, doon na kay learning experience sa processing of the truth. Mas maayo ang be true to yourself. Lucky number 38, 18, 29, 12 o lucky color, caramel brown. Samtang sa Leo, ang imong kauban believe sa imo. Malipay siya sa imong pag-share sa imong idea sa ila. Lucky number 36, 32, 19, 53. Lucky color blue velvet. Samtang sa Virgo, ang imong energy karon ang mukutaw sa imong relationship. Dili ka sure sa imong kalipay nga reaction. Lucky number 45, 19, 36, 15. Lucky color raspberry violet. Samtang sa Libra, ang imong focus karon para sa routine matter. Malipay kay ang tanan hitabo ang nag-harmonize para mahuman dayon. Lucky number 54, 20, 48, 30. Lucky color crimson red. Samtang Scorpio, dunay clear thinking sa imong personal matters. Enjoy nga himuon nimo by yourself ang imong happy actions. Lucky color mocha brown. Lucky number 34, 26, 48, 59. Samtang sa Sagittarius, trying hard ka aron makuha ang atensyon sa kauban. Dunay kauban sobra ang kasuya sa imo. Siya ang dunay challenge aron ma-achieve. Lucky number 52, 34, 27, 22. Lucky color ice blue. Samtang sa Capricorn, bright ang imong romantic future. Very active ka sa imong love o creativity. Lucky number 46, 30, 14, 39. Lucky color mango orange. Samtang sa Aquarius, fast o furious ang imong emotion. Expressive ang imong actions.
adunay pleasant effect sa imong kauban. Lucky number 54, 28, 36, 42. Lucky color sun yellow. Samtang sa Pisces, ayaw pagsulti sa plano. Hinahanglan nimo mag-express ka sa imong feeling. Hinahanglan ang positive words ang imong gamiton. Lucky number 59, 47, 23, 38. Lucky color nimo karon mga kasyargaw is scarlet red. Mao kana mga kasyargaw ang atong horoscope karong buntaga. Unta na makatabang kana kaninyo kay kini giya lamang alang na sa pagkabot nato sa atong success og kita mismo mga kasyargaw ang mohimo sa maong mga butang. Good morning ka Maria Lynn Buo. Good morning Siargao. Labi na sa ako pamilya diha na sa San Miguel Dapa. Good morning kang Maria Lynn Buo. Good morning po. Salamat sa inyong suporta. Maraming salamat po. Happy viewing kaninyong tanan. Ilabi na sa mga nag-react sa atong live stream karon. Good morning po, magandang umaga. Salamat po sa inyong suporta. Salamat. Maayong buntag kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa atong mga balita. Mga nurses pasakahan na og mga sweldo sumala pa sa DBM. Ingon nga pagpakanaog sa Budget Circular Number 2020-4 sa Department of Budget and Management, iimplementar na ang Section 32 sa Republic Act Number 9173 o ang Philippine Nursing Act of 2002 alang na sa mga entry-level nurses sa gobyerno nga makadawat na og 32,043 pesos hangtod na sa 34,801 matag bulan gikan kini sa 22,316 pesos ngadto na sa 24,391 pesos mga kasyargaw. Sa mao nga pagpasaka sa sweldo, cover gihapon sa maong budget circular ang mga regular, casual o contractual positions, full-time o part-time sa national government agencies, lakip ang mga SUCs o universities, apil ang government corporations o LGUs, pinaagi nini ang civilian government personnel, lakip ang public nurses makadawat og increase sa ilang sweldo. Ilabi na sa pagpasar sa salary standardization law 5 ingon nga priority measures nga gi-authored ni Senator Christopher Bongo mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates dito na sa kauluhan, ilabi na sa atong mga nurses. Good news kini alang na sa atong mga nurse din ha. Good news kini kay aduna na pagpasaka sa inyong sweldo. Ilalom sa Budget Circular Number 2020-4 mga kasyargaw. Good morning sa atong mga viewers. Salamat po sa inyong suporta. Maayong buntag kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa atong balita mga kasyargaw, probinsya sa Surigao del Norte may pagawa sa COVID-19 updates. As of July 20, 2020, mihatag og COVID-19 monitoring report ang panggamhanan sa probinsya Surigao del Norte. Sumala pa sa mga report, 21 ang suspected case, 19 ang probable case, 2,895 ang PUM kung persons under monitoring. Samtang miabot na sa 7,937 ang nakahuman o nakagraduate na sa pag-quarantine. Nasa iran usab mga kasyargaw nga 176 ang positibo sa rapid antibody test, samtang nagpabilin nga 65 ang RT-PCR confirmed positive sa atong probinsya. Og ang sumala pa ang nakarecover sa maong virus miabot na sa 58 kabuok mga kasyargaw. Gikabutyag pa usab kagahapong adlaw mga kasyargaw sa State of the Province address nga napulo na lamang sa Surigao del Norte ang active cases mga kasyargaw. Gibutyag na
kagahapong adlaw dito na sa pagpaigayon sa SOPA 2020 mga kasyargaw. Mao na ang good news nato dinhi na sa atong probinsya Surigao del Norte mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw sa atong segment na history o trivia mga kasyargaw. Aduna tay trivia o history alang na kaninyo mga kasyargaw. Hibalo ba mo mga kasyargaw nga ni atong July 21, 1798, si Napoleon Bonaparte mga kasyargaw nakadaog sa Battle of Pyramids dito na sa Egypt mga kasyargaw o gitawag nga Battle of Embabe. Batok na sa Mamluk rulers, labi na sa pakigbatok sa mga Egyptian army mga kasyargaw niatong July 21, 1798. Samtang hibalo ba mo mga kasyargaw, ilabi na sa mga movie addict din ha mga kasyargaw. Hibalo ba mo nga gi-release ang The Guardians of the Galaxy o Guardians of the Galaxy July 21, 2014 mga kasyargaw nga nag-starring kang Chris Pratt o Zoe Saldana mga kasyargaw. Premiere ni ini dito na sa Hollywood, Los Angeles, United States mga kasyargaw. Samtang hibalo ba mo nga ni atong July 21, 1871 mga kasyargaw, gianak si Praxedes Julia Fernandez o giingon pa nila o naila nga singing sweetheart of Manila mga kasyargaw o usa ka performer nga gikonsidera nga Queen of Philippine Drama mga kasyargaw. Kini gianak o born sa Santa Cruz, Manila mga kasyargaw. July 21 kini 1871 ang Queen of Philippine Drama nga si Praxedes Julia Fernandez. Mao kana mga kasyargaw ang latest nato nga history o trivia alang na kaninyo. Unta na nakahatag kini og dugang impormasyon ilabi na sa mga nilabay na mga katuigan nga wala na ta nasayod kung unsa ba ang mga nahitabo mga kasyargaw. Mao kana ang atong trivia o ang atong history mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargaw, COVID-19 cases sa atong nasod may abot na sa kapin kun kulang 70,000 sumala pa sa DOH. May abot na sa kapin kun kulang 70,000 ang ihap sa kaso sa COVID-19 sa atong nasod. Kinihuman nga makatala og 1,521 nga bag-ong kaso ang Department of Health. Tungod niini ana sa kinatibuk ang 68,898 ang ihap sa kaso sa COVID-19 sa atong nasod. Sa maong ihap ana sa 23,072 ang ihap sa mga nakarecover. Samtang miabot na sa 1,835 ang ihap sa mga nakalas ang kinabuhi. Sa pagkakaroon mga kasyargaw, ana sa 43,991 ang ihap sa mga aktibo nga kaso sa COVID-19 sa atong nasod mga kasyargaw. Sumala pa nga 68,898 na kini o kapin kulang 70,000 na mga kasyargaw ang total cases sa COVID-19 sa tibok nasod Pilipinas mga kasyargaw. Samtang sa atong segment usab nga trending karon mga kasyargaw. Hibalo ba mo nga trending karon ang broadcaster nga ex-split mga kasyargaw. Kining broadcaster mga kasyargaw, pwede kaya kini maka-live sa FB, maka-live sa YouTube, maka-live sa bisan unsa na streaming platform mga kasyargaw as low as $24.95 mga kasyargaw. 3 months na nga license nimo. Aduna sab usab sila lifetime license mga kasyargaw nga $199 ang lisensya mga kasyargaw. Kini ang most popular mga kasyargaw. Sumala pa ang X-Split makahatag sa inyo ng unlimited scenes,
Skype video camera, projector mode, audio source, local streaming, preview editor, stream delay, multi-streaming, og uban pa mga kasyargaw. Nindot kini ilabi na sa mga kumpanya nga mubangko na sa mga live streaming mga kasyargaw. Mao kana ang atong trending karon, ang XSplit na broadcaster mga kasyargaw. Dunay bayad na, libre ang download, libre ang gamit, apan limited kini. Maong mo palit ka mo sa ilang lisensya mga kasyargaw. Good morning sir, good morning kang Nancy Bell Trazares, good morning po, happy viewing kanimo din ha. Nancy Bell Trazares, good morning. Salamat sa imong pagtan-aw mga kasyargaw. Good morning. Samtang sa katapusan nato nga balita din hina sa atong programa Siargao TV News, State of the Nation Address ni Pangulong Rodrigo Duterte pagahimuon sa batasang pambansa. Sa batasang pambansa mga kasyargaw, pagahimuon ang ikalimang nga State of the Nation Address o PIF SONA ni Pangulong Rodrigo Duterte sa sunod Lunes, July 27, 2020 mga kasyargaw. Kini mismo ang gikumpirma ni Presidential Spokesperson Harry Roque kundiin pisikal nga moadto ang Pangulo aron ipahayag ang mga na-accomplish o mga plano niini sulod sa iyang termino. Sumala kang spokesperson Harry Roque nga naka-schedule na ang rehearsal alang na sa SONA samtang nagpadayon ang preparasyon pa niini. Dugang pa nga hangtod sa 50 ka magbabalaod lamang ang pagatugutan nga moapil sa SONA samtang wala pa'y pinal nga ihap sa mga miyembro sa gabinete ang moapil niini. Mahinumdumang gikonsidera sa Malacañang ang pagpahigayon sa online SONA kundiin mo atubang sa publiko ang Pangulo gikan sa Malago Clubhouse sa Malacañang. So mga kasyargaw, gikumpirma mismo ni spokesperson Harry Roque ang pagpahigayon og SONA o PIF SONA sa atong Pangulo dito na sa batasang pambansa mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates nato dito na sa kauluhan mga kasyargaw. Ilabi na sa pagpahigayon sa State of the Nation Address ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Atong atangan na mga kasyargaw ang SONA sa atong Pangulo. Good morning sa atong mga viewers. Happy viewing po. Salamat sa atong mga viewers din ha. Dili na ako maisa-isa kay grabe kadaghan sa atong mga viewers. Ilabi na sa atong mga nag-react. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing po. Salamat kaninyong tanan mga kasyargaw. Dinhin na lamang takutob mga kasyargaw hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhin na sa atong live stream karon mga kasyargaw. Ang atong programa Siargao TV News alas 6 buntag Lunes hangtod na sa Sabado mga kasyargaw. Kini ang inyo nagalagad sa live stream Kuya G, moingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukabot. Good morning, ingat, Pilipinas!